Hi guys, what's up? Na may diriran sa boundary sa Bugo og Tabugon. Tama ba? Nya, mag-search kami sa katong Mountain View diri, wa may signalan dito diri na ako eh. Mo na meron. I'm with Lagan KJ. So, among batan is mangutanan na lang ni asa na agion. Kaya way signal akong cellphone. Alright, let's go. So, magpangutanan na lang may guys ay. May signal dito dere ay. Basig doon na. Let's go. Let's start the hunt. Banking 45 degrees. Nice one. Okay guys, so nakakita na nag-signal no. Yeah, mo ni ang mapa. So dool na lang dahil may sunod skina, pawala. Sunod skina pa dahil. Tapos so ilayo pa gid siya guys. Tara na oy. So Mount Valley rin, Mount Valley rin alang sa South siyempre, sana bagong attraction, after din ang attraction. Buka bawahi guys, after ulit. Dere din ang skina. Anong skina ka dere? Continue po 3 kilometers. Grabe ka green. Green kayo ang pagbuk. Ito na siguro sa Cebuan-Uwan. Pandisal ni Kuya. Green kayo na. Yellow green kayo, yellow green.
Ada ay balas. Mura ba rin nakaslide na ko? Porok berhen sa rigura. Mura ka nang adaan diri. Hindi, joke right. Joke right. Tulog ng langit ang manok. Naog ng manok ng San Pedro. Nara. No? Diri, mulit ko na yan sa mga pawa pa. So, maning mapaha. Diri na idan, dari semua apa idan? Mesti guna kena nak. Bagi tu mana pun sudah ada. Biasa ada nak. Dia boleh kena nak. Kalau biasa ada bagi tu sudah. Dan objek yang harus ada. Mga rin wala dari sa mga apa. Ada highway. Bago pa kayo, suminta kayo. Saan mo ano? Yo, barag mo agad. Kung di kita agit ka, rough road. Nasa lay ETV, tagpila tong sa ETV. Open ba ka sila? Open ba ka? Ba't lang? Close, boss? Ha? Sadlan lang? Dito. Okay, salamat ha. Naka silang ETV guys. Tula niya taan na. Dahil pang gamay bata eh. Suleta na. Let's go. So guys, nasa diri sa Mars Valley Nature Park no. Si sir, unsa ka diri sir? Marketing consultant. Marketing consultant. So sa pagkakaroon guys, wala pa sila nag-serve o ano, dine-in sir no? Yes sir. So we serve refreshment. Pwede na ma-explain sa vlog na ako sir? Wala problema. Kaya atang ikaan. So karon under ta sa distrika sir, wala sa ikaan. Sa among operation sa kusina ni Lydia, wala sa siyang we will open it first week sa September. First week September. Karon sir ang mga ETV wala kasad. Ang ETV na to karon open siya. Open siya. Tanan, pwede ra makadibot diri. So ang pan lang gid pagkaon. Sa pagkaon. Pero we serve refreshment. Okay. Ang ETV sir, asa pwede makalibot? Ana rang diha? Actually kana mo ground diha is Diha. for diha na mo siya i-practice katong mga first timer. Before na mo sila i-deploy sa katong area gad nga Dito. experience sa trail o Kaduong na dito, it's 1.5 kilometer.
Oh, apil pa ni diri. Yes sir, kanang bukid diha. Padung na dito. That's 1.5 kilometer at the same time. 2 rounds na siya 2 rounds. So 3 per person. 3 kilometer. 1.5 kilometers, so good for 3 kilometers naman. Oh, lagi kay 2 rounds man. Yes. Ko na kayo, okay na kayo for 400 basta na bus ride. 100 pesos. Okay. Add lang 100 pesos. So kita nga na to sir. Lemuel Olivar, So sa Sir Limbel no, marketing siya diri sa Mars Valley. Mars Valley Nature Park. Nya karon kay andar lagi ta sa GCQ. Murag mingaw-mingaw pa pero mo-serve yapon sila guys og kuan mga refreshments nya ilang ATV murag may pinaka mas experience niya diri. Yes. Kung maaari mo kay malingaw mo. Actually sir, it's 80% pa nga atong functional karon. Oo. Pero actually nami mga ongoing mga expansions. Like Oo. for example, our Tower Adventure Mhm. and our zip line. And actually ang among Campo de Santiago is on the process na siya nga mahuman wherein our guests can overnight. Mhm. So kam. Yes, that's camping, our camping site there at the back of this kusina ni Lydia. Mura sa glamping. Yes, sir. And soon, we have one of our expansions. We have the what we call villas. Velas. So, ang amo more siya kanang dragon fruit ang forma gihapon. Wherein work mo na sir as our rooms na makastay gihapon natong mga guests gihapon. Okay. And especially our swimming pool. Nato swimming pool pohon. So, para ma-complete ang ato ang Mars Valley Nature Park. Oo. Actually, we have Carabao ride there. Oh, Pwede gihapon natong Carabao ride. So, 150 pesos per person. Mhm. Per kid is 100 pesos. okay, sige. So, guys, open sila, pwede mo makaari. Thank you guys, sir. Sir Limuel. Thank you guys sa explanation, sir, sa akong vlog. So, guys, si Sir Limuel, siya ang in charge dari. So, ato siyang pasalamatan, no, kay iyag yung gikuha na to. Gihatagan kita niyag time nga explain ang ilahang nature park. So, guys, mga to siya, guys. No? I-explain yun ni sir unsay mga future development dire. Okay. Uy, kamao na siya. Ibang ga ha? Wala na kabayad. Balik na. Kumo sa break. Yeah. Anataran ko muna tutap. Kuha ka break ko tawag. Pagtugtog ka rin ayaw kita tutol. Ang break ko ha? Oh. So guys, magi-TV me nya. Tudloan pa siya kaya akong pa-drive-on igor ako back ride niya. Hop. Ay bangga lagi. So kaya akong pa-drive-on guys para maka-experience siya kay linga kayo. Okay guys, kita ta later. Ato sa taas, ato mas dukit. Alrighty. Si ma'am, tulungan na. Iya, may mo drive, oh. Delicate pa ni biyahe ah. Pera. First timer. First time niya mag-TV. Ako sad, first time na ako. Pero kamao ko daan og motor. Ako di ko kamao. Wala na sa road. Break. Oh, sige, gasolina isa. Iniglog tong ayaw pindota ang gasolina. Brake, duha ka buhok, brake, op, mana, brake, duha ka buhok. Nice. Skip. Awahe lang sa pindota, awahe.
Oh, alalay ra ng matabangan, alalay ra. Brake. Oh, brake, forget brake. Terus ga. Nice one. Up. Hi guys! Back ride sa Guro! Yo. Kabahan. Kasi tayo ng number 1. Sa naka-brake akong gamit. Saka ka stage right na. Ha? Saka ka stage. Titiit yung anan eh? Oo. Sus, kadugay karon nimo maabot no? Nope. Dili man ni pangkuan. Break ako na ni siya no? Save na ni siya? Oh. Ano? Yeah, man. You're up to rule. With it mirror. Naguan ka diha, nag-testing. Testing. Yun, magamit ang gasolina duro eh. Tiba power sana. Kasi gamit aning kuan ay okay. Kaning gamiton ng bosina. Takason. Oh. Ay, mapapigyo lang sa likod nila. Oh. Dito ka dumilen? Cellphone mo dumilen? Hello guys. Man na. Second round ra. Kumusta may experience na to dyan? First timer. Hindi ka mo mobile, hindi ka mo motor. Karon ka ba So guys, dire na lang tama namang video. Kita-kita ta sa sunod nga mga video. This is third gear with Laagan KJ signing out. In 3, 2, 1. Peace out. See you in the next vlog. Woohoo! ATV lang sa Kalam.